Good morning day guys. So na ako sa gawas kay nag-ulan gikan pabasin padung na ni bagyo. Ako man nag-utang ni Bibi na 20. Tundro ka dito ganag labang Nya kay mag-uban ko ni mamang adto sa kamada. Bilis! Bilis! Inahay! Ina dayan hay. Sige na bi. Bi. Inahay. Ala. Ang ilong ilong. Ilong agay. Nya to asiya yang kay sayo siya na hay magpanlaba. Muuban ko ni mamang sa kamada kay magkuha ko content dito. Nya mag-anhin na mida. May Porto digid you guys. Si Papap Dol, nandiyan si Papap Dol. Tanawa yang. Oh, one ka din hi oh. Kay manguha po rin kog kamunggay. May me nasa myself. Naman lagi ka jacket mang. O may dapo inani. Dito yun ah. So, Wala akong gikuan kay laguman ang dinyo. Namang lo dagko kay kamuti ni Cherlyn oh. Dagko kayo. Manigi ka na kamuti. Ala. Da may gidla gini agko ano. Ron mukaon ko og kamuti. Kayo. Wala paniti. Kahit nanita na daan. Nagdaag ko ani. Kamuti. Anhe ko sa ilan ni Cherlyn. Hindi mo sa unsa kay yung lechon man. Munisik. Unsa dito imong kangare? Sunfly. Sure ay lain kabuang. Naray buang. Okay. Hugas tayo sa plato, guys. Mangayo pag ko sa kamunggay, mga ano ko din he. Kasi kinasuan dito, ako itong kumunggayan. Okay. Saka ang product kamuti. So, for today video guys, napa na si Mama Bibing. lain akong kiyan. Oh, si Mamang. Padung na sila sa kamada. Magtrabaho niya bambam sa tasa kamuti. To. Kaya manok si auntie. Ay na, auntie, uy, humana. Humana. Kang auntie Linda na. Na manok, daghan siya mo. Ato na ta, maninay. Karon nawa na, maudtuhan na. Manin.
Guys, gikan mi ni Maninay dinhi sa sentro. Mang snack mi o coke. Libre ni Maninay ha o biscuit. Oh, napod si Maninay nga may manlibre. Mo na si Mami nga may tag-iya sa among giyan niya. Dali ka Maninay. Snack na na marites mo. Ali mi ba? Oh, karon na kay ako sa likod. Ay, yun naman din si Manay nga. Nakita ka ba yan ka sa vlog nag-watch sa imo? Subscribe? Oh. Ang ganahan siya dini kay sila daghan naging vlogger sa mga puwami kay ganahan pug tanaw kay ag kawala ko niya kamingaw ag ganahan siya tatanan siya nga. Kada siya using kay sige bag ka ng kuan ni kamada mag kanina. Tanaw na siya. Nakita naman kami ag nana na siya. Ingom Ang din. kawala ra daw kamingaw. Alam makuha din pagkahapon da. Adi, kaya ako na kayo nila. Nagsugod biya si Christina nga. Kay kabaya. Oh, makita na rin dito nako ni. Unya kani pod si Maninay. Oh, uli na. Oh, uli namin ni Maninay. Gikan mi nag-upload ko ila mamausing. Nya si Maninay po na po siya tuyo ni Madam Eva. So nag-uban nagsabay mi. Palit din siya sa bahog. Kani mura po niglaki og kuan lihok mo trabaho. O ugma po didto pag ko magkuhag content sa ila. O Magana o basok. basok. Unja magpaipo pod siya, malimpuak po ko didto para na ibaylo sa pan. Uy Maninay, agpamalit ya punta sa lubi diha. Kanan. Oo, tag 5. Oh, tanawa di. Makapuwa ko sa duha ka buok wa na dis na. Oh, sopa. La. Ha? Nagpasimuwad pa ko no. Magbuad-buad sa tas init. Ha? Itagaan mo ni ate. Sa kalitson manok. Oh. Na magyapon. Dagan na kayo. Kuan kinason. Kinason naghatag ni Maninay ba na kinason ato? Ay, itong kuwan. Banisil. Day ka. Oh, motor daw. Ano na kalas gabi, bugo. Tapos biya rin. Usagol. Lain, naman. Nga ko'y kamunggay na nakuha. Uy, sana all. Ang nagkuha na si Papa Mario. Siya ang Sige, dana ko no si Maninay. Ini ako na ni mula hospod ko. A few moments later. Karon guys, luto ta og banisil. Unya atong butangan og kalamunggay. Unya din hipod wala mabidyo ang pagkabog kay way agunit sa cellphone. Ay, si Papang sa nagbuga sa kahoy. Di tayo ng laba pod. Naman ka? Okay, wala may tubig sa ilaha guys. So, diri sila sa makuha. Okay. Sige na, di. Sige lang. Kaon na ko na sila. Kabuangan ka lang. Ay, yayang. Hindi man yung nimog sunura. Bisa pa magbaboy. Singgita. Nagsunara, daya ko kutan. Pa magungag ng saging dali pang putroman. Isunod tuntong. Ano? Lakin sa napili niya. Hi guys. Igna. Igna hi guys. Igna na yun. Hi guys. Ling. Igna din hi guys. Igna ba?
Hi guys! Ikaw eh. Very good kayo. Hi guys! Masaya na. Kaya Papapdol. bikin. Papapdol, gitagaan po niya si mamang 300. Kadugang-dugang. Imo unta tuloy gikon Luy, may nalang na Balagay. Babalagay may akong magsuro ganyan. yung tamban ba kapalit ta. Wanan sa Oh, anhara po suro yung tamban tawag tay. na babaw ka. Wasa Nagay. No. banisil unya atua din ning gatan unya butangan nato og kamunggay. Oh. Kaya aron makakaon si Sakinang. Yang mama ni Sakinang nanlaba aganira na sila dinig panlaba. Kay layo kay lang tubig dito sa Kabulakan. At nyam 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 Ikaw na dali dulce o. nyam nyam unya karon ang saging lagi kanina sa ila ni Utik vlog amo ako ning Ikaw luang. ikaw kasi. Oh. Mapara? Nono. Maparat nono. Naluto na amo ang utan nga kinason. Magilabay-labay ang lola. Nga. Ano si GR. Oh, yang oh. Ikaw atag dito ni GR yang? Didi. Oh. Gamay ra ba sa dani oh? Ano ka sa mo? Iyan na ni GR. Wawa. Puna kami uga. Naglungag ko sa saging. Reason sa kong ana ah. Kamao mo lagi mo dana. Napa dana wala na. Ada di tanawa. Oh, kamao lagi mo sop-sop. Gipakaon ni namo sila una-una kay ako nagwat pa kog saging kay wa pa sad naguli si mamang tuwas sa kamada. Kaon niya tanawa ra sila. Kamao baka ni sila pangaon aning kinason. Oo niya. Man ani mo dalon be. Ada be. Nagdala pud siya sa padung sa ila. Tarunga kay malampuan ka. Napod si Sakina kay nanlaba yung inahan din ni nanganhi sila sa balay. Nya kani si mamang mo pay pag-abot niya sa gikan nagtrabaho sa kamada. Sa man nadala ni mo mang saging na mang? Tinog? Oy, very good. Kaon na pod. Kaya palagi ko kaon mi ni mamang kay nagmaghuwat kami sa saging. Magkaon ko sa siya. Guys. Kabalo na siya guys no. Ngaon sila. Wa pa sila nahuman og kaon. Wa ni sila nang eskwela kay gipanghilamtan mo pa nang huwasi. Si GM nagipabalunan. Nagbalon to pag eskwela. Ay, ito kami. Unsay sudan? Kinason. Unsay sudan nimo JJ? Diesel. Banisil.
Iya kinason ya banisil. Igop mong sabaw ka vitamins na. Mana ka? Butang dito. Platuhan. Butang. Kuha na ang manok. Sige. Inom tubig. Nag-inom na kanin. Paman. Man na siya kaom. Eskwela mo ugmahang. Wala mo labad ulo. Ulit niya mo. Ikaw na ka? Nahulhul man lagi na mo shortan. Mga unami na isaging na kanon ug na ay kuan kinason ug syempre na tayong ginamos. Alam natin ginamos. Okay, magkaon namin sa kanon napod sila kay human naman na ngaon kay nagbuhat ni sa saging so kami na lang ni mamang mag mukbang sa kanon. Sige, pray na di mamang. Sige na. In the name of Father and Son. Amen. J. Balong din niya. Ito. Ako na kuman. Lara ito mo ng utik. Telefon daw pagkabusog yung ano da. Stansya mo guni. Mahal ni Salmon ang Bling 15 ay 30. Salmon la. Ang sabor mo dani vitamins. Ano? Ay mga guiteron. Bueter. Tambal. Kaon daw mag-action pag kuan gabon atun mis kamada kay hindi gibuwan. Kamura dito galugi man. Kamada lugit sa gabi. Naunsa man na inadlaw? Ang Ingon man siya niya ni auntie nga. Pagkaan ako naman. Damay rampod. Duwara ka. Among gilubit. Duro ka sako. Nda. Kabalo mo mamilibing ang Sabi yung mama, pwedeng naglugit. sa lugitay. Ito nga, kukurpo lang tanang Kaya oo. Nag-uli ya pang bibing. Ulit mi. Panuto. Muli nakakaumbo sa tinason. Tanan sa kamunggay.
Ay, namos tayo na. Okay. Saka na pa, may to siguro. Tubig. Taon. Pinasunan ng supo. Tayo. Nya sa una. Excuse me. So kato ko din wala na ako madumdumi. Wala na ako madumdumi si Ma'am Elizabeth o si Ma'am Giselo. Shout out ninyo diya, Ma'am. Ug sa tanan-tanan. Og dami rami kutob. God bless na tong tanan. Bye-bye. Bye-bye, Mang. Bye.